mga bay, kumusta mo diyang tanan, mga untag lato. Lato atong sudan niya, atong rice kay duha ka klase. Yellow o virgin rice. Virgin rice. Sobra ni sa order ba nga kabsa? Paniud to. Natay sudan nga pinauga nga adobong manok. Duwin unta ko di mo kaog manok kay ngano. Sugod nagpabakuna mi mga bay. Nami mamawad ig allergy. Ngaon ta rin nila. Nako karon sa among karinderya. Natambok ayong lato. Tagsalan tani kaya nga asid. Saon lang. Sugod nagpabaksin mi ba kay di na mawad ag allergy. Na ko nagpasikan dos. Oy. So sa suka, asid. Asam gid ang suka. Mangaon. Dong. Ito na kami na si Rapinan. Niluhan ko eh. Ah. Thank you. Bye. Daging bye. Ay, gusto ko itong mga bibilan.
banana Q. Kaluto na kong banana Q mga bay, mapay pagkuman. Oh, apa deh? Oh, hari ini tur puta be. Makita man. Mati. Abew, nalimot na ka na kuya. Lakaw ko ka. Ha? Lakaw na ko karon. Ano man? Tawag ko ng amo ba. Ah, Ako ringan yan. Mauga sa. Gawin ko puro natumban. snack sa dan? Ha? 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 Isa yung masa eh. Ha? Isa yung masa. Diyan ito magmasa. Diyan masa, di ikaw masa? Ayun si boss tabang siya. Asa ron? Share ko ba masa? Buin. Ah, balay. Kas balay day. Nay pala. Ha. Kuha ito. Dila dong. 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 Ay, pauwi na siya. Ako lang. Di gani haram na. Di na matumba. Ayam tumba. Magluto ba kaya? Di wala na may tuon dia. Dili drama ka. Ah, wala na apil ya? Wala. Kay plain naman eh. Ah. Kanira man diri ang plain. Ah, gamay. Gamay ro eh. Kanira man diri ang plain niya. Ha? Kanira diri ang plain. Ah, hindi mo wala day. Kilid niya ang sobra. Plain lang diri nipis lang. Ha? Nipis kay gamay ra man na. Di kay go. Silanan na ugda ka. Ha? Silanan na igsapaw na. Ano sisilan man? Parang gupot. Mao? Wa na gipinis dan ti. Di wa niya mapantay man. Ha? Wa niya gipantay nanawa lawom diha. Taas diri. Ya dito lawom pud. Wa na libili day. Wa gani. Kini subuno na ni flooring. Subuno na ni flooring siya. Libilan ba gikan dito. Gusto niya ko flat ba kaya kung tumatan. Ngari din makuha. Ikaw lang bahala. Asa na ang flooring ini? Ato lang. Kana lang. O kana lang kilid, kanang bangag. Bangag lang? Iplini mo siya dire. O kana ra? Then ang sobra dire nga nimo ikuan. Ya. Pagawas na ng mga lamisa ron. Lamisa ron na. Angam siguro. Plansaho ni. Ha? Angam sa plansaho. Oh. Di sa katuog na. Di. Ako na lang ko ano ron. Ha? Giniharam na to, kars 12. Di ba ini ka tapon ba? Lugar mo ugang. Uga na, nipis naman. Hindi, dari. Andi away problema. Dili siya. Pwede na. Dili naman. Dili naman. Diyan lang masaya para simintuan po diya ba? Ha? Di mo dahil na mabog.
Dira kayo na mabog. Apa, sige, Wala ko, dong. Mata na dong, nanas Kuya Fernan. Sige, bye-bye mga bay. Thank you for watching.